ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay gayud nga daygon, ang iyang kadako dili matuki. Ang Ginoo maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Mapasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug padaygag kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Masultiya sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong kagahuman. Ang Ginoo maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Masangyawa sila ngadto sa mga tao sa imong gahom, ug sa mahimayong kasana sa imong gingharian. Ang imong gingharian mao'y gingharian sa tanang katubigan, ug ang imong ginsakpan nagalungkad latas sa tanang kaliwatan.